Inig katapos na sa kalibutan, mga igsuon, mubalik si Kristo ug magtungtong na siyag trono. Mao nay gipasabot sa atong tubag sa Salmo, ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Naay gihisgutan si former congressman o chairman sa Appropriation Committee sa atong Kongreso, si Zaldy Co, nga niingon siya, ang gusto ng hari hindi mababali. Kinsa may hari nga iyang gipasabot? Ang atong current president nga si Bongbong Marcos. Kinsa may nagsulti niya nga sinabi na yan ng hari, hindi na pwedeng baliin? Ang iyasang speaker sa House nga si Romualdez. Pero kining atong hari dinhi sa kalibutan usahay dili matarong. Sa inyong tan-aw, sa naghari nato so far, inyong naabutan, gikan ni Marcos Sr., kaabot naman ko ato, gamay pa ko, batanon, hangtod na batanon ko. Kamo, nakaabot sad mo, labi na mo mga tiwasono na. Sa naghari sa Pilipinas, kinsa may liwat-liwat sa atong King of Kings nga mao si Kristo nga maghari gyud nga matarong? Ay lang og sulti, pero imagine na lang. Unsa man ang kinaiya sa hari nga matarong? Matud pa sa unang pagbasa, ang hari nga matarong nga mao ang Dios, iyang sunugon ang mga dautan samag mga sagbot og balili, og iyang dad-on sa langit og musidlak samag bidlisiw sa adlaw ang mga matarong nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Mao ginay sakto. Pero kung ang hari gani iya na ganing pasidlakon ang mga dautan, unya mao nay sunugon ang mga matarong, kana di na na tinuod nga hari nga liwat sa Ginoo. Kinsa man ang ato rong hari nga nidas Pilipinas so far nga ang mga dautan mao gyoy sunugon o kaha patyon, unya ang mga matarong maoy protektahan og pasidlakon? Kamo nalay pamalandong, og naaman og wa gani, mao nay sunod natong pilion kung duna patay higayon. Kung duna patay higayon, duna man gyud umaabot nga eleksyon 2028. Mao nay atong pilion kay magsige lang tagpili nga mga hari dinhi sa kalibutan nga dili liwat niining hari sa mga hari nga mao si Kristo, mag-anam lagi tag kaut-ot. Tanawa ang ubang mga nasod, dili sila mga Katoliko, pero nakapili sila mga hari nga nagsigi og hunahuna sa kaayuhan sa ilang gingharian, sa ilang nasod. Ni asenso gyud. Gani karon dinhi lang gani sa Asian countries, kita na may usas mga uyamot kaayo. Sa una, kita'y number 2 next to Japan kuno, mga 1960s. Karon 2025, murag kita na usas mga pinakaiwit. Kadtong mga nasod, mga gingharian nga murag ubos kaayo, nakapili mag-arang-arang nga mga hari. Ana, nangasinso eh. Like Singapore, ana, sa pila, hindi, mga Vietnam karon, lupig na ta. Oy, ana. Hilingya imong tupad. Ingna, og ikay pilion, sugot ka. Ingna ko no, ingna, ikay pilion ba, sunod nga hari sa Pilipinas, sugot ka. Kinsay mo sugot, taas ang kamot. Nawa, gyud. Pulos man mo mga buangon. Hadlok na. Mao man ay unang kinaiya sa tao nga dautan, mahadlokon. Og tungod sa kahadlok, magsigig panggukod sa ilang mga gikahadlukan. Mao na nga ningon si Kristo diri, Kamo sa dili pa ni mahitabo nga malumpag ning tanan, matapos ang kalibutan, naa usay mga gubat, kagubot, kamatay. Wa man maapil diring flood control. Mga flood control ang makalilisa nga kamatay, o kana apil na diha. Oh, ngano man? Tungod kay kining mga dautan nga hari, di ni sila musalig sa kamatuoran. Ang ilang saligan ang bakak. Mamakak gid ni sila. Ah, tanawa karon, suod kay sila sa una. Unity. Dako kay pagsalig si Bongbong Marcos nga midagan pagka presidente ngadto ni Sara Duterte nga iyang gipartner isip vice presidente. Dako kay siyang pagsalig. Iyag yung i bandilyo nga dito si Sara, proud kay siyang isa-isa sila sa kamot. Sa dihang nanaog na, uy, gipa-impeach oy. Bisag unsay isulti ni Sara Duterte nga isip vice presidente, uy, wa na na, wala na na, wala na na, di na katuhuan, bakak na, bakak na. Bisag unsay isulti, bisan na gani ang kuwa ni support na nga ang iyang confidential fund nga gigamit okay ra sa kuwa. Genyo ang sana kanang legitimate nga pagkagamit. Ah, dili gyud, dili gyud, di na gyud tuhuan. Sa una, suod kay sila ni Zaldy Co. Matod pa ganing VP Sara, sila rang tulo diha nagsige og inaprobay anang final budget sa Pilipinas. Suod kay sila. Mao'y ilang chairman sa Appropriation Committee. Karon na gisulti si Zaldy Co, niingon siya, mayroon akong ebidensya, mayroon akong resibo, mayroon akong pangalan. Ah, gisulti karon. Ah, it holds no. Ano to? It holds no water. Ano sa na pagsulti? Di mo ko kamao kung in English. Eh. Ano bang way gibug-aton ba? Eh, siya, papuliya siya dire. Ingna siya dire nga kana ganing mo under oath siya, di siya mo under oath. Ah, wa nay di na valid basta dili mo under oath. Unya si Sergeant Guteza nga ni under oath. Na di na sad na valid kay sayop na ng kuan sa tingon ato notaryo. Ana na ang mga daotang hari, way pagsalig sa kamatuoran, ang ilang saligan ang ilang bakak. Ang tanan nga mosultis kamatuoran, prisuhon, ikiha, daog-daogon, lisod-lisoron o kaha patyon. Gilingi ay mong tupad. Ning na malipay kas kamatuoran. Lingi aba. Uy. Nga di man mo mulingi nga kanang imong tupad tinuod man na, di man na AI. Lingi a, anha man mo magsigtan-aw ng mga AI diha anang social media. Kanang imong tupad lingi a. Nge, nya pangutan a. Ing na tinuod ng imong naong, na tinuod ng imong buhok, tinuod ng imong kilay, tinuod ng color sa imong naong o imong ngabil, tinuod, na tinuod ng imong gender, tinuod jud kang babae, tinuod jud kang laki, tinuod nga minyo gyud mo, nagtipon mamog puyo, sige mamog tinukhangay, tinuod gyud na. Oy, ug atong hisgotag ingon ana, masuko. Masuko. Pangutan asag ko, ing napader, tinuod kang pare. Sige na, sige na. Oh, namaligya gyud kog slot. Kamo dili mo tinuod nga parishioners. Nga naman, wa mo mo palit og slot. Ang nipalit og slot mao nay tinuod nga parishioners. Ngano man, kay kining slots nga atong gibaligya para nis parokya, dili ni paras pare nga inyo karong parish priest. Nilingay mong tupad. Ingna mamalit na taha. Ingna ba? Mamalit na ta. Ang tinuod nga pare mahigugma Ug mo develop gyud sa parokya og sa mga parishioners. Ang tinuod sad nga parokyano mo support gyud programa sa pari alang sa kaayuhan sa parokya. Mao na tinuod. Congratulations kay daghan dinhi ang tinuod. Tanawa, di ba, ni-improve na ang atong slot. Oh, ang atong grace para ni sa katong atong ibayad atong ato pang previous project nga wa taon nato mahumag bayad, basig di pa ta mga matay mahuman ni nato. 86,990 na ang atong nahalin nga slots nya, naapay 613 ka slots, 81 ka slots, 613, 81 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,265 na ang atong nadawat ka challenges. Oh, improve improve na. Nya kining atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para aning atong ongoing nga mga projects karon dinhi sa parokya, 61,796 na ka slots ang atong halin, naapay 38,204 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Oh, gamay-gamay na lang ni. May tag mahurot ni before sa akong birthday. 8 days from now. Mura magdi mo gusto makaabot pa kog 8 days. Naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 173 na sad ang atong nadawat. Nya sa atong DPR nakapundo na ta karon og 10,119 ka slots, tag 100 pesos per slot. Ang ato na rong giatubang nga project, magsugod na tagtukod sa mga balay nga atong unahon pagtukod. Ang matag balay nga atong tukuron mo budget tag mga 50 to 60,000, gamay lang nga balay, 10 by 12 siguro ang floor area, YCR, Y Y kusina, basta lang naay kahigdaan. Nya karong adlaw mag-meeting nami sa team aron sabutan unsaon ni pag-implement. Ambot kaya ba kaning budgeta, kay mao man ni budget nako. Ag ubos-ubos pagigjutay ani ang budget nako didto sa former parish nga nakahimo tag 151 ka mga balay nga susama ani. Unya mga 40 to 50,000 pa man tong latest namong budget didto. Karon akong gihimong, among gihimong 50 to 60,000. Kung gusto mong mutabang nga makahimo tag mga balay, kay nga mo rong target na aras mga 15 ka balay pa ang kaya natong himuon nga makumpleto sa ato kaning ato rong nahibilin nga budget. Salamat kaayo. Atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kay tanan. Unya hibaw man gyud mo nga birthday nako karong November 24, dili ko maghikay, di sad ko mudawat anang mga items nga inyong ipanghatag nako. Usa ra gyud akong dawaton. Unsa man? Thank you very much. Slot ra gyud. Niya ang kondisyon nako, ako na ning gisabot si Santiago og ang atong Ginoo og ang mahal nga Birhen nga monitoro nila kinsa tong mo greet nako og happy birthday either sa social media or actual nga mo greet, kinahanglan mo palit gyud slot. Ayaw na lang mo greet, yango-yango na lang mo niya, smile basta dili mo mopalit og slot, ha? Unya namiligro na mo og di mo mopalit. So naa pa mo'y walo ka adlaw nga chance nga makagreet mo nako og happy birthday. Nya unsa ang pagpalit og slot? Tulo man ni ka slot, so 300 pesos ang minimum. Unya kay 62 years old naman ko karong November 24 og makaabot pa, naay challenge nga 62 slot challenge, 6,200. Sa pagkakaron, ang nadawat na akong greetings, greetings meaning namalit og slot for my birthday, 217 na ka greetings, unya 25 ani challenge. Pakpak. Pwede na ni sila mga matay. Pwede na. Pasabot, Registered na sa libro sa kinabuhi didto sa langit. Pero kanang wa mo palit, bisag naay ikapalit, nang miligro pa mo. Kamong gasigig tan-aw sa akong mga social media, sa akong YouTube, ana, unya digin mo mopalit, kutob sa akong birthday, bisag usa lang ka slot, miligro mo. Yung kapader, oy, naigo biya mis Bagyo, unya nabahaan mi, wa man gani mi balay. Ay, ayaw, di na rason, pangawat mo. Ana, nya ipalit og slot. Nya unsa may inyong kawaton? Kawata ang inyong kaugalingong kwarta. Kung doon na kay kwarta ipalit og pagkaon, ay nalagpalit og pagkaon, inom na lag tubig. Nya ang imong budget ato ipalit og snacks. Mga tulo lang kaadlaw, inom kag tubig. Di jud ka mamatay. Kapalit yung kag slot ana. Nya iniguman balik dayon ka og palit og pagkaon. Himsog pang lawas, himsog pang kalag, lipay pang simbahan. Unya kay i-times 100 manas Ginoo kung unsay imong gihatag. Nya nakahatag man kag 300 sa tulo ka adlaw nga wa ka mukaon, inom lang kag tubig, kaap nakahatag man kag 300, i-times og 100, pila may imong dawatonon sa Ginoo? Tubag. Pila? 30,000. Oh, inig-abot na sa hatag sa Ginoo 30,000, kaog maayo. Ha, tanawa, di ba atakihon din ka sa high blood? Nya patay din ka. Patay ka. Igkamatay nimo, igabli sa libros kinabuhi, nasuwat imo ngaan dito. Nya nagsunod nimo ang katong dato kayo nga gikan sa flood control. Nga nidawat adtong mga bag, nga taxi case, nga tindaguang bag, traveling bag, para sa kwarta nga tag 48 million kunong suod anang portindaghana ron, gipakita ni Saldico galinya mga bag portindaghana, kadtong 46 ka bag nga giingon ni Sergeant Gutisa, gi-affirm man sa na ni Saldico nga tinuod to kay ako'y gasugo niya, kami nag-deliver ato. O, daghan tong mga bag linya. Nagsunod sa nimo. Ana, asa man sila? Ha? Pastilag inig-ablis libro nga suwat ang ngaan dito. Unsa imong isulti? Moingon din ka, salamat sa Dios. Ngano man nakahinulsol di ay ila din giuli sa nasod ang ilang gikawat pagkanindota. Nya gipakapinan pag yung palit og slot. Aha, nindota no? Kay ngano man ang pasaylo sa Ginoo mga igsuon, why sukod, why limit. Basta tinuod kang magbasol nya imong ulian kanang gitawag tog restitution, reparation ang imong nabuhat nga sala, daygon kas Ginoo. Og daghang mga santos nga ingon ana. Mao na atong ipangandoy nga kining rally karon mubunga ni siya og paghinulsol sa atong mga sala aron mabag-o ang naong sa Pilipinas. Dili na mga tigpakaaron ingnon ang mga leaders, dili sad mga agap og kwarta ang mga citizens na panahon sa eleksyon, halak dawat yung kwarta, dawat. Ayaw isalikway na kay kinawat na kanang mga ilang ipanghatag, mga kinawat na ingnon talang anang punga, kanang ilang igasto sa projects, kanang ilang igasto sa mga infrastructures nga di sila manghatag og kwarta, mao nay genuine kay gikan na sa atong buhis. Pero kanang ilang ipanghatag panahos eleksyon, mga ayuda-ayuda, kinawat na. Og kinsa may gikawatan? Kitang mga magbubuhis. Kitay hatag-hatagan, kitay gikawatan, giilad-ilad tana nila. Di na tapailad og di na sad ta mangilad. Mo napalit yun mog slot. Karong December 14 naatay concert sa Sweet Notes. Fundraising ni nato. Nakakita na mo sa atong sample poster. Ipakita ko no dong. Ah, nara. Kaila mo ana, Sweet Notes. O magtiayo na nga mga antahay. Nya ato nang ikuan. So kung gusto na mong mopalit og tickets Pwede mo og tanawa lang sa presyo. Ano na ba to'y ticket dito? Basta mao na ang atong gold ticket, 12,000, good for maximum 4 persons. Nya anha mo sa tubangan na mo'y table. Nya pwede mo makahikap sa taga Sweet Notes. Naa sa tubangan. 12,000. Ang silver, tag 8,000, good for 4 gihapon ay table, pero ato mo sa sunod nga level, luyo na mo. Di na mo kaduol kay naa may koral, di na mo kaduol diretso. Ang katurang taga gold. Niya kung bronze, 1,000 per ticket, naagya po mo'y lugar ato sa ikatulong level, lingkurana na lang. 1,000 each 1,000 each. Unya, og adto mo sa general admission, 300 pesos, adto na gyud sa pinaka luyo og kinadak ang lugar. Ari nas luyo nato pagahimuon mo na magampo tang maayo ang panahon. Dako na kayong hawa nato sa luyo. Kakita na mo? Awa sa mo tanaw-tanaw. Nya naatay kanang mga sponsorship ato na tong gipinpoint na ay sponsorship nga 50,000, 40,000, 30,000. Nya ang 50,000 na amoy duha ka gold tickets, ang kay tabang man na inyo diri nato. Ang 40,000 na amoy duha ka silver tickets. Ang pila sa tuylayan? Ang 30,000 na ay pila to ka tickets? Sorry, na wa ako passing. Upat man tingali gyapon to ka bronze. Kay kamo may sponsors. Unya i-flash mo diha sa atong screen during the show ug sa atong online nga kaning kuan platform sa YouTube ug sa Facebook. Mga igsuon, kining atong gibuhat tanan para ni simbahan. Kung mo support mo, mahimo tang malambuon. Kung di mo mo support, wa ni kapuslanan. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna mo support ka.